Mukbo. Uy, unsay gidani mo arinola? Arinola. Diri sa uy asa ka? Mukbo. Unsay bubuanin mo? Tanaman. Ah, unsa da siya? Diri sa ulan to sa camera. Hi sa hi. Hi. Gapan ko sa imong ilong numero kasi kuan. Unsa da arinola? Arinola. Si arinola ba uy? So imong gibubuan sa gibubuan nimo. Tanaman. Oh, unsa na nga tanaman? Unsa na nga tanom? Mga sari-sari lang. Unsa na nga tanom? Kana unsa nga tanom na? Antulanga. Anto, nang gitawag mo na siya antulanga. Antulanga. Anong gitawag ng antulanga? Antulanga radyo. Ah, okay. Guniti sa kay mag-TikTok kuhaan na lang guniti. Ano na? Mag-video ko kadiyot. Mag-video ko kadiyot lang ha. It's a 1, 2. Iingan akong bira-bira ka ha. 1, 2, 3, and bira. Ana, ayaw bira ta ka diya. Ana lang. Paana ba paana atras? Ana ay na kay. Eh para nindot og effect. 1, 2, 3 atras. And balik. Tumag ako. Balik ka gid ha. Hinay lagi atras mo hinayon nimo ana. Mahayang. Oh, ala hinayon ha. Sige balik. 1, 2, 3. Hinay. Hinay ag atras. Iatras ana pa. Ana. Nga. Oh, balik ka ha. Higingon ako ha. Hinay ang atras. 1, 2, 3. Hinay. Ana. Balik kuwat sa Wala, ikaw na akong bubuan. kuwat sa latar. 1, 2, 3 go. Balik. 1, 2, 3. Ay sa kustig taman. 1, 2, 3. Balik. 1, 2, 3. Lay, ron ako. O dili. Bahala ba kay ligo. Basta ang tanaman na iligo. Nya wala kay ligo. Wala. Ngano man? Mubuong kong tanaman. Oh, palangga kay ni may mong tanaman. Yes, of course. For example, kung usa ka katanaman unsa man ka? Sampun. Uy, Di ba kung ibutan ta lang kung usa ka katanaman unsa man ka nga tanaman? kuan. Ang tulanga. Nga Ay, Ginoo. laisyo no, gapaan ko nimo kay mura kag sikuan etel buba. Diri sa asa di ka? Mura ni mo mga tanam, asa imong ubang mga tanaman di ma'am? Marami akong tanaman Ay Tagalog, Tagalog ka ma'am? Yes, of course. Ja. Di sumuon inyong tubig ulay agas inyong tubigan diri. Wala. Nagkalos kag tubig. Kupahan ko nimo. Hay sa to mga kavega, okay, dagang kinag-ID. Ay, Ja. mga kabiga. Ayaw. Diri sa uy. Diri. Mga paamig. Kumakoy. Kung usa ka katanaman, unsa man ka? Hagunoy. Da, para ilo sa lubot kay mong naong murag lubot. Ginoo. Asa ka? Mamuubo ko dir. Ana pa kay tanaman di sa luyod di ay? Di mga utano. So unsa na siya nga utanon? Pinapa siya at tanaman di at tanom di. Mga alagbati. Ana alag kay alagbati madi. Alagbati na naadto kay alagbati daghan diha. Naa. Unsa pa ring tanom nimo diha? Mga bisol, saging, abukado. Ang avocado din mula. Ang tawag sa avocado kana lagi ni mga bangag-bangag ganun man na. Ikaw Ano na? na og ulod. Pero mawala ra na siya. Oh. Okay. Unya. Mag-dance ka. Ano sa pag-dance? Mas- Geng gereng geng geng. Teng gereng geng geng gereng geng geng. Geng gereng geng geng. Geng gereng geng geng. Are ke ke ge ke ke. Geng gereng geng geng. Geng gereng geng geng gereng geng geng. Weng geng gereng geng geng. Geng gereng geng geng gereng geng geng. Geng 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 geng.